Ang atong pagpuyo ning kalibutan na dali ra kaayo. Murarag usa ka pamilok ang kinabuhi. Mao ni nga kinahanglan puy-an ang kaugalingong kinabuhi ug dili magpuyo sa kinabuhi sa uban. Di man daotan ang pagpangandoy sa kinabuhi. Apan inay mangandoy ka sa kanindot sa kinabuhi sa uban, magsugod na kag pangandoy alang sa imong kaugalingong kinabuhi. Likod ni anang mga pangandoy. Barog ug tumana ang imong mga gipangandoy sa kinabuhi. Ug buhata kini nga Dios nun ug balaanon. Apan timan ang buhat nga maayo, mamungag maayo. Ug ang buhat nga daotan, kanunay gayud, mamunga og daotan. Sa buhat nga maayo lamang makabot ang imong mga gipangandoy. Ug dili sa pinaagi nga mapahitason, bintahuso ug dinautan. Sa matag plano nimo dili kalikayan nga naay muhunghong sa imong galamhan. Basig dili nako kaya. Di na lang ko. Ayaw tuo ana kay kaya nimo na. Unya padayon sa pagbuhat sa mga butang na madasigon. Dinha nimo masinati ang mabalukong pagpuyo sa kaugalingon mong kinabuhi. Mayang adlaw nimo diha no. Hinaot unta naa ka sa kadagaya sa pagtuo, sa kabaskog sa paglawas o sa kaabunda sa kaalam. Mao ni kong vlog. Ako si Alwin Puhas. Tawagan lang ko ninyo Alwin. Pasalamat ko nga nakakita ka aning intro sa ako ang vlog. Dinhi maghisgot ang filosofiya. Hisgot usab kita og relihiyon. Mahitungod sa politika usab. Mga balita, updates, komentaryo, bala, awit o guban pang mga hilisgutanan. Maghisgot lang ta dinhi kanang sakto, makatarunganon, musubay sa kamatuoran ug madawat sa tawhanong kinaadman ug dili mosukwahi sa hustong pangatarungan. Mahimong maghisgot kitang kinabuhi sa uban. Kini gituyo aron mahimong sanglitanan ug kapamalandungan sa atong kinabuhi. Apan pabilin gihapong nagpuyo sa kaugalingong kinabuhi ug dili ang kinabuhi sa uban. Taliwa sa kaguliyang ug nagkalandrakas ng kahimtang sa kinabuhi. Lakaw lang nga malinawon. Ayaw pagdinalian ug hinumdumi unsa kahay matang sa kalinaw nga anaa sa kahilom. Gutom sa mahimo sa makanunayon, pakigsandurot sa tanang tao. Isulti ang tinuod sa paagi nga hinay ug tinaw. Ug paminawa ang uban kay bisan gani ang buang ug walay alamang. Sila usab dunay ikasugilon. Likayi ang mga taong banhaan ug mapangahason. Kay sila makahatag lamang og kahasol sa imong galamhan. Kung itandi nimo ang imong kagalingon sa uban, basin mahimo kang asyoso o mahimo kang suyaon. Kay kanunay, dunay taong mas labaw o mas ubos pa kaysa nimo. Pagmaya sa imong mga kalampusan, ingon man ang imong mga laraw. Pagmadasigon sa imong trabaho, bisag unsa kini kaubos, usa kini kakabtangan. Taliwa ning dili piho nga kapalaran sa kinabuhi. Magmainampingon sa imong mga negosyo. Kaya ang kalibutan malinglahon. Apan ayaw itugot nga mabutaan kas mga hiyas nga nagasukip niini. Daghang mga tao nga nalingkamot pag-ayo sa pagkabot sa hataas nga mga mithi. Ug bisan asa ang kinabuhi na puno sa pagtugyan sa kaugalingon alang sa kaymuslanan sa uban. Pag matinud-anon sa imong kaugalingon, ayaw pa pagkaaron ingnon sa imong gibati. Ingon man, ayaw katahapi ang gugma. Kay atubangan sa kahuwaw ug kalaay, sama kini kamalongtaron sa mga balili sa kasagbutan. Dawata ang tambag sa nanglabay katuigan uban ang kaaghop. Itugyan nga gaan sa dughan ang mga butang nga iya sa kabatanon. Pag-amuma sa paglig-on sa kalat, aron mapanalipdan ka sa kalit nga katalagman. Ayaw panumbalinga kung ugaling mo tungha sa imong hunahuna. Ang mga daotang handurawan, kasagaran, ang mga kahadlok na himugso gikan sa kakapoy ug sa pag-inusara. Labaw sa usa ka maayong pagpanton, pagmaligdong sa imong kaugalingon. Anak ka sa tibuok kawanangan. Labaw pa sa mga kahoy ug sa mga kabituonan. Aduna kay katungod nga magpakabuhi ni ining kalibutana. Ug bisan tataw man kininimo o dili, walay duda nga ang tibuok kawanangan nagbukhad ingon sa naandan. Busa, pagpakigdait sa Dios. Bisag unsa pa man ang imong mga paghulagway kaniya. Ug bisan unsa pa man ang imong mga pagbudlay ug mga pangindahay sa makalibog nga kaguliyang sa kinabuhi, pagpabiling madaiton sa imong kalag uban sa mga limbo, kalisdanan ug pakyas nga mga damgo. Nagpabilin gihapon kini nga usa ka matahom nga kalibutan. Pagmasadyaon, paningkamot nga magmalipayon ka. Hantod dinhi lang una tanong,
makiguban ko nimo diha sa sunod nato nga video. Ug manamilit ako sa pag-ingon nimo nga dakong hagit sa pagtuo kung isang yaw naan baka nga gisuluban sa dagway sa kamatuoran.